Ang tanang tawo adunay gyud pangandoy. Apan adunay pangandoy nga dili mohatod sa nindot nga resulta. Kalabanan sa atong mga pangandoy moabot sa dili maayo nga resulta. Hilabi na kung kining mao nga pangandoy nakapalayo nato sa Ginoo. Okay? So ani nga sambingay, atong isigutan ang sambingay may tungod sa Kristohanon nga galabira ang huna-huna. Dako kayo og panghuna-huna, dako kayo og pangandoy. Okay? So para mas masabtan nato kining maong sambingay, inani ang istorya sa maong sambingay. Usa kini ka istorya sa itlog diha sa lamisa. Adunay usa ka tawo nga dako kayo sa plano sa kinabuhi. Tungod kay pobre man siya, ang iha lang gyud nga ma-afford is tungod sa ang kapobrehon muna nga giplano gunyag ayo ang ihang kaugmaon. Naay usa ka buk itlog nga ihang gibutang sa lamisa. Ug niyon sa siyang kaugalingon nga kining maong itlog kung ako kining maayo og manage moabot gyud ang 10 to 20 years dato na kaayo ko og milyonaryo na kaayo ko pinaagi ning usa ka itlog. Ug tuod man iyang giplano pag-ayo, iyang gibutang ang itlog sa lamisa. Niyon siya nga kung kining itloga ako ning papisuon ug sadyang mapiso na ni ako ni siyang kung mabuto ni siya kung mabuto ni siya akong pabayloan ni bay aron mahimong himungaan ug ako ni siyang himuong himungaan. Sadyang mahimungaan na ni siya, ako ni siyang pasanayon. Ug sadyang mudaghan na gyud ang iyahang mga piso mga manok, ako kini ibaligya ug akong ipalit og mga hayupan. Ug sadyang mudaghan na akong mapalit nga mga hayupan, ako gyapong pasanayon. Ug sadyang musanay na sila, ang sunod na akong planuhon is magtukod ako og hospital. Okay? So sadyang duna na ako'y matukod nga hospital, duna na dakong income nga akong matigom pinagi sa mong itlog. Magplano na pug ko nga magpatukod og airport. Sadyang ang abot sa hospital, abot sa akong mga hayupan ug abot sa airport ang akong matukod. Ako na pud kining ipalit og mga mansion nga mga balay. So but pasabot nga ang maong tawo grabe siya kadakog panghuna-una pinaagi sa usa ka buk itlog. Ug tuod man samtang gahuna-una siya, unsa pa may lain ako nga himuon. Kung nana ko'y hospital, daghan akong mga hayupan, nana ko'y airport, so nana ko'y mga mansion. So sa may sunod na akong planuhon na pod nga dato naman ko ana nga time dato naman daw siya. So samtang ga huna-huna siya, nasabkilan niya ang lamisa nga gipatungan sa itlog. Ug sadyang nasabkilan niya ang lamisa nga gipatungan sa itlog, natagak ang itlog, nabuak ang itlog dito sa salog. O diha nahunong ang tanan niyang plano. Okay? So unsa may makuha nato nga lison aning maong sambingay mga kaigsuonan. Daghan kayong mga tawo karon nga dagko kayo mga pangandoy sa kinabuhi. No? Dagko kayo mga plano sa kinabuhi. So okay man nga doon na tayo mga dagkong plano sa kinabuhi. No? Apan ang problema niya na kung ang atong mga plano wala nato gipaagi sa Ginoo. Dili gyud ta magmalampuson. Okay? Ang mahitabo sama sa itlog napusgay ra sa unahan ang maong mga plano. Okay? Nahanaw ang tanang mga plano, kanindot sa mga plano pero nahanaw lang tungod kay ang maong mga plano labi na kung Kristohanon ta, kung wala na makapahimot sa Ginoo o kung dili na will sa Ginoo, wa nimo na gipananghin sa Ginoo, bisan unsaon atong plano dili gyud ta molampos. Kay matud pas John chapter 15 verse 5 to 7 nga siya ang punuan sa paras ug kita ang mga sanga.
katong sanga nga magpabilin kaniya ug ang pulong magpabilin diya kanato, makapamunga kitag daghan. Apan matud pa niya, kung wala siya, kay kung wala ako, wala kamoy mahimo, matud pa ni Jesus. Sa ato pa bisag unsa kadako sa atong plano, kung wala siya maapil, kung wala siya nahimong napasidunggan sa mong plano, dili gyud ta molampos. Inumdumi ang Tower of Babel. Dagko kayong pangandoy ang mga tao dito. Magtukod sila og tower nga abot sa angko sa langit para matud pa nila, para mabantugan ang ilang pangalan. Pero ang ending, wala nahuman ang maong tower. Napusgay sama sa itlog. Dako kayong pangandoy, apan napusgay ra, na naguba ra, tungod kay ang ilang plano wala nakapahimaya sa Ginoo. Muna nga Christian na mati ka karon ining mga sambingay, unsa man kadako imong plano. Adunay mga Kristiyanon karon tungod sa kadako sa ilang plano nahimulag sa pagpangalagad sa Ginoo. Tungod sa kadako sa ilang plano, gibiyaan na ang pagsimba. Tungod sa kadako sa ilang plano nga masapian, bisan og adlaw isilimba, ilang gawion para sa ilang plano sa unahan. But kasagaran nga nagpalayo tungod sa maong plano, nalayo sa Ginoo ang nahitabo sa unahan. Nag-ani hinuon ug kinabuhing puno sa kasub-anan. Daghan kayo rong pamilya nga naguba tungod sa dagko kayong plano. Daghan kayo rong pamilya nga nagkabulag tungod kay sa dako kayong plano. Just like for example, sa mga OFW, nanarbaho sila layong nasod tungod kay adunay dako kayong pangandoy, dako kayong plano sa ilang mga anak nga makapaeskwela sila sa ilang makaanakan. Apan ang ending, nakakita og lain didto. Ang ending, nagduda sa iyang nabilin nga bana. Ang ending, nagsilusanay tungod sa layo nga relasyon. So ang naitabo, bungkag ug broken ang pamilya. Sama sa itlog, nindot kayo ang plano sa maong tawo. Pero samtang nagplano siya, nasabkilan niya ang maong lamisa, naligid ang maong itlog, pusgay, hagba tanang plano. Diba? So, mga example lang itong kung ginamention sama sa mga OFW. Dili hinuon tanan, pero kalabanan ang naitabo karon na himong broken family tungod sa dagkong plano nga walay pang Ginoo. Muna kung ikaw karon namati ka nini nga video, unsa man kadako imong plano sa kinabuhi, unsa man kadako nga pangandoy sa imong kinabuhi ug sa imong pamilya, sa imong future, pero inunti ka, kung wala na nimo ikabasi sa Panginoo, kung kanang imong plano wa kay pagpangalagan sa Ginoo, wala gyud kay mahimo. Okay? Mulampos siguro ka kadyot lang, pero maabot ang panahon nga mas kayong ka nga magbalampuson ra ko bisag wala ko'y Panginoo, pero maabot ang panahon nga maghatod na nimo sa kadaghang kasub-anan. Daghan kayo ron nga tan-aw nato murag makayunta nga malampuson, pero ang ending, ang tinuod di ay daghan dayong kasub-anan nga naa sa ilang kasing-kasing. Okay? Daghan kayo ron mga dato, daghan kayo mga tan-aw nato nga mga makayunta nga mga successful kayo mga tao sa kinabuhi tungod sa kadaghan nila bahandi sa kalibutan. But deep inside, adunay something kulang sa ilang kinabuhi nga naay kasubo nga only Jesus ang makasatisfy ra sa tuwa. Muna nga tanan natong plano kinahanglan nga ato kanang ikonsulta sa Ginoo. Kung unsa may atong plano, ipaagi nato sa Ginoo. Ayaw tuguti nga may sama kita sa mga katawhan sa Tower of Babel nga ang ilang plano taas kayo, labong kayo, apan wala nila gi-exalt ang Ginoo, wala napasidunggi ang Ginoo sa mga plano, mao nga napuno sila kalibog. Kung unsa gani ikadako imong plano, unya dili na wala napasidunggan ang Ginoo, mapuno dako pong kalibog ang mahitabo sa kinabuhi nato. Dakong plano, dako pong kalibog kung walay Ginoo nga ato ang pangayuan og giya. Kung dako tag plano, dapat dako tag time sa Ginoo. Kay kung unsa ka dako ang imong plano, yun ana kalibog ug yun ana kadako ang imong panghuna-huna. Kinahanglan dako kag span sa panghuna-huna ani ana. So ang Dios makahatag natong kaalam nga diin bisag unsa kadako ug unsa kadaghan
ang maong plano. Pero by God's wisdom mahitabo og gyud nga hapsay ang tanan. Si Solomon igsuon, grabe na siya kadato. Grabe siya ka bandianon. But nahimong peaceful ang iyang ginharian sa iyang time tungod sa wisdom nga gihatag sa Ginoo. Nahimong na-arrange niya ang mga buluhaton sa pagtukod sa templo, pagbahig sa mga tao, ug nahimong matud pa sa study nga walay langas ang pagtukod sa templo kay haong tanan tungod sa kaalam. Tungod sa wisdom mahimong mamanage nato ang tanan. Without the wisdom of God, bisag unsa kadako ay mong plano, hagba na sa unahan kung walay giya sa Ginoo. Okay? So dinhilang takutob sa maong sambingay. Next time kita na punta sa ato ang mga sambingay, pero ayaw kalimot sa pag-subscribe para ma-notify ka sa next natong mga sambingay. God bless.